Kani, naglaka lang mo anak. Noon niya lang madagiti itit ay ayop nga makmakan tayo. Baka ka noon itit ti baka. Karne. Ay maning nga karne. Ay apo ka. Ano naman ang binibigay ng baboy? Ay apo, ta kinapilpiloso pong anak. Nagpiloso pong abing. Agpais dawal ka man. Nyawt. Kinapil. Ngay, suruh anak magtasimint ka. Ay, nita semento na. Madik ka mo, nagadumati itutod ni ma'am. Kita man. Kani, naglaka lang mo anak. Noon niya lang madagiti itit ay ayop nga makmakan tayo. Ang gaslata ni umuna. Kunana ko kung ang baka ang binibigay ay gatas. Oh. Ti baka ka noon niya itit ti baka. Karne. Nya man nga kasano mga karne manan. Gatas lagarod kunana. Ay apo dato. Ang manok naman ay nyata niya ito ti manok nga makmakan tayo. Karne. Ay apo puro ka karne. Nya pa iti dado mga ito ti manok nga si datayo. Disit si daang ti bigbigat. Oh, itlog. So aday, amo mo gayam. Talaki na sadsadot mo gamin. Ata ni may katlo. Ang masong bata mo siguro dato yan. Tatatay ka pa lang nga sumanungbat ti karne. Ano naman ang binibigay ng baboy? Assignment. Assignment! Ang peka sa ano manin nga assignment data? Nagadumati itutod ni ma'am nga assignment. Ay ako, ta kinapilpiloso pong anak. Piloso po man dati panunot mon. Di kalman pinagbalin na nga speaker, tata pinagbalin mo ni ma'am mo nga baboy yan. Ate nga nagpiloso po nga abing. Agpais dawal ka man. Nyawt. Pinapilpiloso po mata na. Imalala ka ta amam. Pilpiloso po la ti amom. Agpais dawal ka ti 2 oras ta. Abasin mo kumano ta kitam. Nang baot ka. 2,000 years later. Nay. Apa yung nakapis dawal ka mamutangin? Ikaw mo akin ni mami daday. Nay, nagluko na nga mami mo. Ay na to ya. Dadyo unag daday. Ay ka man, nakatungtungod man. Nakatipita parparusahan na katikas na nga pistawol. A few moments later. Anak, bay, mano ka nung oras di pa nag-face double mo? Wala day. Kaya na ka manong oras kan? Ay sa orasan daday. Nagkasat ka man. Sa kupat nga oras.